Sa nagparaing mulo sa mga cable operators atong sayron ang ilang apila ngadto sa NEA ug ang Pangulong Rodrigo Duterte nga dili una usbawan ang pole rental aron dili maapektuhan ang ilang serbisyo. Ani ay kadawang bahin sa RTV Presents ni Tech Ocampo. Mao kini ang mga lugar nga ginasilbihan sa Gemstar Cable TV sa Agusan del Sur. Cable TV ug internet ang ilang ginahatag nga serbisyo sa ilang mga subscribers. Apan gawas sa lagyo ang mga lugar, pipila lang usab ang magpataod tungod sa kilo-kilometrong linya nga moagi og mga basakan nga walay balay. Busa kung usbawan ang singil sa matag poste, dakong epekto kini sa ilang serbisyo. Hindi talaga namin afford, nahihirapan talaga kami kasi we're barely making up for the 200 pesos na pole rental. Ang Morning Star Cable TV sa Surigao del Sur, nabalaka usab nga maapektuhan ang ilang serbisyo ug kita sa gayong mapatuma na ang 336% increase sa pole rental nga ginasingil sa mga electric cooperative subay sa mando sa NEA. So definitely ang impact nito kung patas yung pole rental, either ipasa namin sa subscribers na halos ayaw na nga magbayad or we will absorb the cost. Ang Bohol Community Cable System sa Bohol, ginasingil ang ilang mga cable TV subscribers gikan 300 hangtod 400 pesos, samtang kung apilang internet 990 pesos. Tungod daghan sa ilang mga customers sa mga lagyong lugar ug sagad maglisod og bayad kung ipasa pa kanila ang singil sa usbaw sa pole rental. For now, wala namang yung parang tinatakot kami. Pero syempre sir, with the 3 years na accumulated na bayarin namin, pag sinisingil yan, medyo mabigat yan. Nakita sa FICTAP nga silang gagmayng cable TV ug internet operators ang labihang maapektuhan sa usbaw sa pole rentals kumpara sa mga dagkong telecom companies. Ang nakikita kasi nila dito, kami mga maliliit kasi kami ang may opisina dito sa probinsya. Kami yung napupuntahan nila. Yung mga malalaki na yan na nasa Manila, ang mga opisina, hindi nila nakakatok. Kaya kami palaging ang nakikita nila. Yung nakita na nilang develop na, nandun na yung market, tsaka nila papasukin. So kumbaga kami ang nagsaing tapos sila ang kakain, tapos papatayin pa kami. Fifth class municipalities ang sineserve namin. We are here at Sierra Madre Mountain Range at saka marami na rin kaming kalaban. Aron makapadayon ang mga miyembro sa FICTAP sa ilang serbisyo sa mga lagyong lugar sa Pilipinas, ilang hangyo sa NEA ug kang Pangulong Rodrigo Duterte nga unta dili una idayon ang usbaw aron maprotektahan ang industriya. Yun ang hinihiling namin, i-recall yun para mawala ng visa at ibalik doon sa lumang rate na sinisingil sa mga cable operator. Nagpadala na og sulat ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa buhatan sa National Electrification Administration may tungod sa mulo sa mga miyembro sa FICTAP. Sa ilang tubag, ila pa kunong ginaandam ang mga dokumento may tungod sa isgutan ng pole rental. May padala na usab og sulat ang FICTAP sa enkargado sa NEA nga si Sonia San Diego ug sa buhatan ni Pangulong Rodrigo Duterte pinaagi ni Senador Christopher Bongo. Sumala pa, nadawat na kuno sa NEA ang mga pormal nga komunikasyon o ginatun-an na sa mga buhatan ang mulo sa Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines. Gipanghinaot na lang sa FICTAP nga ikonsidera ang ilang hangyo aron magpadayon ang ilang pagserbisyo sa mga lagyong dapit sa nasod. Ako si Tech Ocampo para sa One Mindanao.